Hello guys, good morning, good afternoon. Ako ding itudlo sa katong dili pa kamao mo gitar di ay sa nagtuon og gitar, nagtuon og chord. Akong itudlo ninyo ang chord sa akong compose nga ginamos og hipon. Kana guys, ang intro ni guys si dayon E C7 G balik muna siya ang kuan guys sa intro guys. Intro verse 1 verse 2 maurang po ya guys. Pag inaanan mo guys, pasok ang kanta. Balik guys, balik. Karong panahon na puwerte na yung lisura, palito nun puwerteng mahala. Yeah, verse 2 guys. Ano siya guys, verse 1 verse 2 pre-chorus. Ang bulad, baboy o isda, pwerte ng mahala, ginamos na lang og hipon, karon ang baraton. Chorus na yun guys. Ang kabos, sudan ginamos, nang hapdos na ang lagos, hapit wala na'y ngipon. Sa sigig kaon, ginamos hipon, lami ng sukaan, lami ng silian, lami ang halang, ika matagbaw, hurot ang bahaw. Ano siya guys sa chorus ya, sa refrain mau lagi apa. Kami ang manggardin, ang gasto puting dakua, medisina puting mahala, labaw pang abono, ni mahal na sad pag-ayo. Ang garden naigo sa bagyo. Tabla. Tama na guys. Pre-chorus yan. Ang bulad, baboy o isda, pwerte ng mahala, ginamos na lang og hipon, karon ang baraton. Chorus yan guys. Ang kabos, sudan ginamos,
hapdos na ang lagos, hapit wala na'y ngipon. Sa sige kaon ginamosipon, lami ng sukaan, lami ng silian. Lami ang halang, ikaw matagbaw, purot ang bahaw. Balik chorus. Ang kabos ug ang ginamos, nang hapdos na ang lagos, hapit wala na'y ngipon. Sa sige kaon ginamosipon, lami ng silian, lami ng sukaan. Lami ang halang, ikaw matagbaw, ikaw matagbaw. Anang halang, purot ang bahaw. Pidang kanta guys. Ano to guys? Mga intro, C, E, G, nya balik sa C, nya ang pre-chorus pwede nimo i-C7, balik sa G, nya C, sama na. Ang bulad, baboy o isda, pwerte ng mahala, ginamos na lang og hipon, karon ang baraton. Ang kabos sud ang ginamos, nang hapdos na ang lagos, hapit wala na'y ngipon. Sa sige kaon ginamosipon, lami ng sukaan, lami ng silian. Lami ang halang, ikaw matagbaw, purot ang bahaw. Okay guys, thank you guys sa pagpanood. O gusto mong matuto na ano ni guys, C, C, E, nya C7, G, 1, 2, 3, 4. Upat ra ka tapoy guys, upat ra ka chords. C, E, C7, nya G. Ora guys. Ang C ani guys, C kay 5, 4, 4, 2. Nya ang E 4, 3, 2. Nya ang C7 lugpit sa una 1, 2. Lugpitan nimo ang 1, 2, dayon 3 ug 4. Nya ang G nimo size 5 tublok ka sa 1. Mana guys, makuha nimo guys. Kato lang gustong makatunog gitar. Salamat kay guys.